Duha ka empleyado sa usa ka hardware ang gidakop human na sutang ni unay sa pagkawat sa ilang paliga. Anang report ni Femery Dumabo. Mismo ang kaubang kawani ang midakop ug mitugyan sa duha ka mga empleyado nga gipasangin lang nangawat og mga plain sheet gabii. Gipasakaro gasong qualified theft sila si Jose Marie Ariste, 39 anyos ug Rene Canillo, 42 anyos, parehong taga Toledo City. Mubalor lang sa 700 pesos ang nakawat gabii apan giingong ikaduhang higayon na kini apan wa lang sila masakpan sa unang higayon. Giingon nga adunay modus ang duha. Ang gibuhat ani mga suspects ani nga incident is ilahang gi-off ang CCTV. However, ang wala nila ma-check nga naka-on so nakuhaan og CCTV ang insidente. While off na, close na ang tindahan, kining duha ni sulod dito og nanguha og mga gamit. Gisuta usab sa kapulisan ang background sa duha. Mato di kabalyes nga ang mga security officers ug uban pang mga kawani sa dekadang establishmento sa Dakbayan sa Talisay. Ang gitudloan sa Talisay City Police sa di pa magsugod ang ilang trabaho kada buntag sa nagkarenlaing pamaagi sa modus ug ang profiling sa posibleng mga tao nga adunay daotang intensyon. Ma-appeal na sa i-discuss ato ang mga investigators ngadto sa mga empleyados company unsa ilang buhaton if in case na mga inani nga incident nga manghitabo. Sagaran pag naay mga incidents nga inani ang tagiya na o mga security officers na gyud ang mo effect sa arrest kay makita man gyud nila nga in their kung nahitabo gyud sa ilang company. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.